High-tech na magkamanan, kagigamit karon pag-monitor sa iligal nga pagpangisda sa mga dapit nga higpit ginili ang pag-abuso sa kadagatan sama sa Tañon Strait. Samtang giisip sa grupong Oceana nga inanay nakabot ang kalampusan pagpabalik sa kabunda sa isda sa Tañon Strait. Ano yung report? Composite image of the big journal, you can see the PC. Ang Visible Infrared Imaging Radiometer Suite kun VIRS usa ka satellite nga mao'y gigamit karon sa monitoring sa kalihukan sa kadagatan ilabi na sa panahon sa kagabion. Lakip na sa pag-monitor ang operation sa mga commercial fishing nga higpit gidili sa Tañon Strait. Usa kini sa pamaagi aron paligunon ang pagpanalipod sa dapit nga giprotehian sa kagamhanan. Ang maong kalambuan apil sa gituki atol sa tigom sa mga ahensya sa gamhanan o sa mga non-government organization nga giuluhan og strengthening enforcement collaboration for health oceans. Maayo kayo ang nanghitabo diri sa Visayan area because ang atong mga national and local enforcement agencies are working together with civil society organizations, private sectors to ensure that our municipal waters are protected. Ipadayag ni Attorney Gloria Ramos, Vice President sa Oceana, nga dako kaayo og natampo ang panagkalayon sa provincial government, kapulisan, Navy ug uban pang mga stakeholders sa pagpanalipod sa kadagatan. Gumikan nini subli nang nanaghan kuno ang isda sa Tañon Strait o gilauman nga dili na maabusuhan sa mga illegal fishing operators. We formally launched Kadagatan Patrol. It's an online transparency and monitoring tool to help our government protect the waters by detecting illegal commercial fishing happening in their municipal waters. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.